katawan. Giregaluhan siya ni Lola Rira og duha ka rakita nga kulay pula. Paborito kaayo kini niya adlaw nga sa bagbok. Gitawag si Ruda sa iya ni nga Marisa ug papariko kay adlaw nga kay manuroy sila sa plaza. Nalipay kaayo si Ruda kay makadula na siya sa iyang mga raketa ato sa plaza. Dali nga gikuha ni Ruda ang iyang duha ka rakita ug gisulod sa iyang bag nga ratan. Malipayon kaayo ni siya kay magkita na usab sila sa iyang suod nga higala nga si Rosa. Pagpadulong nila sa plaza, naagian nila si Lola Rita nga nangutlo og mga rusa sa iyang nataran. Dali nga ni amen si Ruda kang Lola Rita naagian usab nila ang puno ang sa rambutan nga puno sa bunga. Pag-abot nila sa plaza ni Agi si sa tindahan nila ni Rosa. Adun na sila'y mga nagkalain-laing mga tinda sama sa radyo, rilo o rolita. Pagkataod-taod na nanghid si Ruda sa iyang mama o papa nga magdula sila ni Rosa. Gikuha dayon niya ang iyang mga rakita o gipahulam ang usa niini kang Rosana. Lipay kaayo si Rosa kay gipahulam ni siya ni Ruda sa iyang ragita. Malipayon silang nagdula sa plaza. Malipayon usab ang nagatan-aw kaniya ang mga ginikanan ni Ruda. Samtang nagdula sila, kalit nga nabuhian ni Rosa ang rakita ug nahulog kini ni naagi ang kunitanan sa rakita sa dakong bato ug naputol kini. Naguol pag-ayo ug nahilak si Rosa kay nagubat niya ang iyang rakita. Naluoy kaaniya si Ruda ug giduol siya. Nangayon dayon og pasaylo si Rosa kang Ruda. Bisan pa man og naguba ni Rosa ang rakita, wala man sukol si Ruda kaniya. Giingnan niya si Ruda nga dili mabalaga kayayuhon ra man kin isa pa iyang papa. Dali nga gikuha ni Ruda ang naguba nga rakita ug gihatag niya kin isa iyang papa Rico aron ayon taon na ayon na ang rakita ni Ruda. Regalo nga nagawad ni Rosa si Rosa usay kabuotan o matinawron nga bata.